pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, maayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang karon nga panag-uban. Dalaygon ang Dios nga magtudlog magpahinumdum na usab sa matag usa sa mga pulong nga gikinahanglan natong makatunan og maikinabuhi sa atong pagpuyos kalibutan. Sa atong pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nagbantay kanamo, nagatiman og nagtagbo og nagihas sa tanan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat na usab kanimo, sa pagdaig kanimo, labaw sa tanan amahan, sa pagpamati na usab sa imong mga pulong. Amo kang pasalamatan Ginoo sa kadaugan nga among naangkon. Amo kang pasalamatan og daygon sa mga panalangin nga among nabatunan niining adlaw ug ang kalampusan diha sa mga buluhaton nga imong gisalig kanam. Amahan, salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagpanguna kanam. Bisan pa o Dios sa amo karong nga panag-uban, kami mapasalamaton sa imong pagbisita na usab sa amo ang karong panag-uban o pagpakisulti karon sa imong mga puno. Dunay mga kasing-kasing nga madasig malig-on ug mahigmata sa pagkinabuhing balaan sa imong tubangan. Lesa matag usa karon sa imong mga pulong, kini among giklim o Dios, among angkonon, among klimon ang imong tubag sa among mga hangin. Dalaygon ka nga Dios kamong kilagaran. Alang lamang kanimo Dios ang mga pagdaig, pagpasalamat, himayag kadungganan alang lamang kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Sa pagkakaroon mga kigsuonan, wala usa nato gi patingog ang ato ang FM station tungod kay sa lugar diin na naimutang kining maong programa na ay pagdugdog og kilat. Mao na nga wala magtingog usa ang ato ang FM station tungod kay delikado ang atong transmitter kung dunay pagkilat. Mayong gabi, mayong pakiguban sa ato karong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Kimberly Inubio Larissa. Mayong gabi Pastor Gideon, watching from Toril, Davao City. Awit makalangit, maghari ka. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdaan. Atong Tagalog pagtagad ang gi-request diri sa ato nga panag-uban. Maghari ka. Diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nga gi-request sa atong sons Kimberly Inubio Larissa. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa. Mayong gabi ni Zalbid Gaid. Good evening all. Shout out di ay ko sa akong pamilya. Ilabi na ni Jimmy ug sa akong mga anak. Request ug awit makalangit basta ikaw. Salamat and God bless.
nga labing gamhanan. Mayong gabi, mayong nga pagiguban, ilabi na usab ni Bumi Trasona. Pastor, mayong gabi, watching from Bacolod. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Mayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod ni ining programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Gika ni Girly Salvia Pigalan, mayong gabi, o Emilio Lagarnia. Si Michael Tagalogin, maayong pagpaminaw. Maayong gabi, Pastor, og dalaygon ang Dios. Ang pulong sa Dios ni ining kagabion. God bless sa imuhang ministry. Pastor watching from Gango, Zami City. Maayong pagpaminaw ni Marjon Palma. Maayong gabi, Pastor Gideon watching from Tanaytaya. Si Pastor Junrel Kitudlas. Maayong gabi, Pastor. Maayong pagiguban. Maayong gabi, Pastor, ug sa tanan ka Shiners nga naminaw sa Shiny FM 101.3 Alcantara, Cebu. Maayong pagpaminaw ni GM Serapiloy. Maayong gabi, Pastor Wansing from Lapu-Lapu City. Request ko, Pastor, kinsaba ako. Kay ikaw akong hari, ug ikaw ang akong Diyos. Maayong pagpaminaw ni Akira. Maayong gabi, Pastor Wansing from Masbate. Laging brand out. Laging brand out. Naragin na yung mga solusyon sa unahan para dili kayo mag-brand out. Si Angelo Bolhano, mayong gabi, og ni Gigi Mes, og ni Lorena Traya, si Albert Panganlag, mayong gabi, mi Medalyo, mayong gabi, Pastor watching from Davao City. Request ko kanta lahotay, Pastor. Salamat sa pagkanta, God bless. Si Bing Dandan, good evening, Pastor Gideon, sa tibok pamilya. Maayong pagpaminaw ni Duna Dakiado Tabuada. Maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanang naminaw karon diri sa pulong sa Ginoo. Ay gabi, Sister Duna, ato igsoon nga nanukad sa Hong Kong. Sister Teresa TC, maayong gabi, Pastor. Pwede request patunog ng trumpita. God bless you, Pastor, kag sa imong pamilya. Sa kinabuhi ko, Jesus, maghal ka sa kasing-kasing ko. Ang kanang nabil, mag-aawit, sa pagmaya, magasinggit. Kay ikaw among hari, ikaw ang among Diyos. Mayong gabi ni Cynthia Galang from Riyadh, Saudi Arabia. Si Buni Trasona, request kanta na saan na kaya ako. Sige. Si Vin Gali, mayong gabi. Si Vine P. Del Larion, mayong gabi, Pastor. Ingon man sa tanang nagsunod sa imong programa o request song awit sa gugma. God bless your ministry, Pastor. Gikan ni Sister Cynthia Galang. Si Maria Presente, good evening, Pastor, sa tanang mga anak labing gamhanan. Si Evangeline Boko Galay, hello, Pastor, sa tanang maayong gabi, watching from Saudi. Maayong gabi ni Sister Susana Pablio nga nanokat sa Thailand. O si Erwin Anomio Revelia, maayong gabi, watching from Nasingin, Hitapi, Bohol. Maayong gabi, Erwin. Si Gigi Mills matod pa, bless evening, Pastor, og sa tanang listeners, may request hindi ka nagkulang. Awit magkalangit dire sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, basta't ikaw. Ato ni nga tagaan og pagtagaan ang awit magkalangit nga request dire sa atong panaguban. Ikaw ang akong gisalika, sa tanan akong suliran, ikaw nagatabang, ikaw akong gikinahanglan, kay ikaw mga mong Diyos nga gamhan.
kapaliran, ikaw nagatabang, ikaw akong ikinahanglan, kay ikaw mga mong Diyos na gamhanan. Pagkanindot nga mo dahil sa ngalan mo, Kristo, kanang ikinahanglan. Gikan ni Morina Daitol, blessed evening everyone. Watching from Thailand. Request Pastor Lonlon nga kalipay. Si Albert Palomar, hello Pastor Gideon. Maayong gabi og sa tanang mga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Watching here in Dumaguete, request kog song tawag sa pagkabalaan. Thanks Pastor and God bless. Pastor na ana sa ikalawang papuri. Ikalawang papuri. Sige. Si Nasarya Pagarang, maayong gabi Pastor, watching from Abakahan, Sirabulyones, Bohol. Request kanta Gamhanan ka o Diyos. Si Rosalie Morelia, maayong gabi Pastor. God bless sa imo ang po sa imong pamilya. Oras sa nga programa alas 7:45 na sa kagabion. Ako kamong gidasig sa pag-share sa nga programa ngadto sa inyong mga kaila, labi na sa inyong mga higala og sa inyong diha sa inyong Pinoyanan, labi na gid sa inyong pamilya, no? Og ayaw ni ihikaw kay ang mga pulong sa Ginoo mao ni mohatod ngadto kanila sa kinabuhing walay katapusan. Kanang ikinahanglan ko, anak nimo. Pagkalindot nga mo dahil sa ngalan mo, Kristo, walay kahanap kong kabalakan. Isang malato ang problema, basta ikaw. Si Arlene Namoko, matud pa maayong gabi Pastor, watching from Seattle. Ang Ginoo mag-uban karon sa imong programa ug magpanalangin siya sa imong kinabuhi og request pamilya na Minaw Rasadron, request song Dalang Panan. Si Flora P. Manlod, anggot maayong gabi ug naara ko pangutana, nagdamgo ko ako kaila nga pastor nga nagwali siya unsa ka mensahe ato. Unsa may mensahe sa iyang mga wali, unsa may iyang giwali. Kung magdamgo ka nga usa ka lagad sa Ginoo nga nagwali, nagpahinumdum na sa mga pulong nga imong nadunggan ganiadto. Si Bernardino, maayong gabi from Japan. Pwede request awit makalangit kupti ako. Dunay mga nagwaiting dire, no, awit makalangit og usa na niini kining awit nga kinsa ba ako. Ato ni Tagalog pagtagad diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gikan ni Evelyn Tilebreco, mayong gabi Pastor, watching from Clan Sarangani Province. Diyos magpanalangin kaniniyong tanan. Gikan ni Cynthia Galang, salamat sa ministry nimo Pastor, kay pinaagi niini makadungog ko sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dunay mga nagwiting diri awit magalangit nga patunog ng trumpeta og nasaan na kaya ko og duna pagi mga awit magalangit nga ako giyong giandam diri. Ako rin ay matagad pagtagad
sa human sa ato paghisgot sa pulong sa Ginoo. San pagani ang kalangitan, ang yuta o kalagatan, mga bato, handa mo dahil kanimo. Kinsa ba ako, kanili mo, ilas ang ngalan mo. Kinsa ba ako, Diyos, iantusan mo sa krus sa Kalbaryo. Kinsa ba ako, kanili mo, sunod sa pulong mo. Kinsa ba ako, Diyos, iambingan mo tungkol sa gugma mo. Ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia Ako ang diha sa unang Pedro kapitulo 1 gihapon. Diha sa bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 16. Mayong gabi ni Rizlin. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa imuhang paglay, Pastor. Makabati na ragyod ko permis sa mga pulong sa Dios. Sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ng Dios, magpanalangin kaninyo si Rizlin. Si Anghelo sa Hinilaso. Mayong gabi, Pastor. Pwede request og awit makalangit. Kupti ako. Ako na ning gisave diri kay doon na taigsuon na asgawa sa nasod nag-request usab ni ining mong awit. Salamat kayo, Anghelo, sa imong pagtumbaya. Ug si Didi, maayong gabi si Angelica Manunan. Good evening, Pastor. God is good ning kagabion. Watching here in Kalasuyan, Kapihan, Libunan, Bukidnon. Si Ariel Aligado, mayong gabi, Pastor, watching from Seaton. Mato diri magpasalamat ko sa atong buhing Dios kay padayon taniyang giatiman o giwanan og naminaw na sadmiron sa pulong sa Ginoo pinaagi nimo. Mabless jud ko kon maminaw sa imong mga mensahe. Salamat, Pastor. Kay di dako kaayo ikatabang ang imong programa. Nagdasig jud sa tanang Kristohanon. Dalaygon ng Dios magpanalangin ni Brother Ariel. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Si Pagatpat Raquel, maayong gabi, Pastor, watching from Alang-Alang, Leyte. Maayong gabi ni Flora P. Manlod Anggot. Si Nars Boyan matod pa, maayong gabi, Pastor Gideon. Kumusta na, Pastor Gideon? Naalang ko'y isingit na usab nga damgo. Na daw namatay diri sa amo ang silingan. O niya, grabe daw. Nagpaningkamot nga makakuyog sa daghang kaayo mga silingan nga mikuyog sa lubong. Sa among silingan nga patay apan wala ko makaapas bisan unsaon nagpaningkamot kay grabe kalapok sa agianan. Ug adtong panahon na nakailis na kos ako sinina nga aputi apan mibalik kog uli sa balay kay naghugaw ang akong gisuot kay naay bata nga ginuka ang mga tiil unya mitapot sa akong sinina. Gipangutana, Pastor Gideon, kay murag ngilngig man sa akong paminaw. Salamat sa pagtagad, ampingan kitang tanan sa Ginoo. Ang imuha nga pagkakristohanon angay nga dadon kanunay sa Ginoo ang imuhang mga nahimo, ang imuhang mga nabuhat. Usa sa angay nimong bantayan ang imuhang mga maayong nabuhat. Kay ang imong maayong nabuhat dunay posibilidad nga kini dili maayo ngadtos imuhang mga silingan o kaha sa imuhang sa mga kabataan or dili maayo kung sila'y pasultihon dili maayo ang imong nahimo o ang imuhang nabuhat. Kay ang puti nga si Nina naghisgot na sa mga maayong nahimo, mga maayong buhat apan tungod kay
matud panahugawan nagpakita na nga alang sa mga tao nga nas kalibutan, alang sa mga taong patay og pagtuo, patay og espiritu ang gihisgutan diha nga nunay namatay, patay sa relasyon sa Dios. Alang nila dili maayo ang imong nahimo. Mao nay gipakita diha sa imong damgo o gipakit-an ka aron dili ka makalitan og dili unya ka kanang matingala nganong dunay mga tao nga bisan og maayo ang imong gihimo para nila dili maayo. Atong hisgutan ang mga pulong sa Dios diri sa ato nga panag-uban karon ug atong sugdan sa pag basa ang Biblia diha sa Kapitulo 1 versikulo 13 hangtod sa 16. Busa andama ang inyong salabutan pagmaugdang kamo ug ibutang gayod ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Kristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto, sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi noon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Ang gihatag nga uluhan o konteksto ni ining maong mga bersikulo naghisgot gyud sa pulong pagkabalaan. O gani gisulat dinhi nga kita gidapit sa pagkinabuhing balaan. Giinbitar o giinvite. Invited ta sa pagkinabuhing balaan. Ang taong giimbitar mga kaigsonan, tao siya nga nailhan sa Dios. Ikaw ug ako nga gidasig sa pagkinabuhing balaan, ilado gyud tas Ginoo. Nganong nailado ta tungod kay nailhan ta sa Ginoo tungod kay nahiusa ta kang Kristo. Ug sa dihang nahiusa ta kang Kristo, gihimo tang balaan sumala sa mga sulat ni Apostol Pablo nga ikaw gibalaan, ako usab gibalaan. Matod pa sa iyahang mensahe diha sa Roma Kapitulo 15:16. Gihimo akong sulugoon ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo nga nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios. Aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. So ikaw ug ako gibalaan ta pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Ang tao nga nakabaton sa gasa sa Dios nga iyang gisaad sa tanang mutuo kang Kristo Hesus nakaambit sa pagkabalaan. Tungod kay nabatunan man nato ang pagkabalaan sa diha nga miabot ang gasa sa Dios nga maong balang Espiritu. Kinahanglan mao ni atong gamiton. Dili nato gamiton katong daan natong pagkatao, katong atong kinabuhi kaniadto, katong mga batasan, pinulungan, tinguha. Dili na nato to angay gamiton o dili na to angay nato nga makit-an sa atong kaugalingon. Hinuon ipadayon nato ang pagkinabuhing balaan kay ikaw ug ako gibalaan man ta sa Dios pinaagi sa balang Espiritu. Sa ato karon nga panag-uban, atong hisgutan ang mga pamaagi o mga gikinahanglan aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Kay dunay saad ang Dios ug dunay buhaton ang Dios nga mga maayo ngadtos mga taong nagkinabuhi sa pagkabalaan. Ang pulong gidapit mga kaigsonan sa akon ang gikaingon nailhan gyud ta sa Dios. Ikaw ug ako
nailhan ta. Kay kasagaran man gyud nga gidapit mga kaigsunan katong magyong atong nailhan, katong ato ang mga kaila. Mao gyoy ato ang kasagaran nga nabatasan nga dapiton, imbitahon ang pulong nga gidapit mga kaigsunan. Nagpakita ni sa atong desisyon. Ikaw ug ako gidapit ta sa pagkinabuhing balaan, buti pasabot wala ta pugsa. Naa sa atong desisyon kung magkinabuhi ba ta o dili. Mao na nga inig atubang nato sa ato ang Dios nga gamahanan. Gantihan gyud ta sa matag karon og unya sa atong pagdesisyon sa atong pagkakristohanon. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga gikinahanglan aron maikinabuhi nato ang pagkabalaan. Sa may mga gikinahanglan aron makita ta sa Dios nga nagkinabuhi tang balaan samtang naghulata sa pagbalik ni Jesus. Ang una dinhi nga pamaagi aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan bisan asa ta nga dapit. Kung moingon gani nga bisan asa manaamang ka sa imong trabahoan, makit-an ka sa Dios nga nagkinabuhi kang balaan. Manaamang ka sa imong negosyo, makita ka dapat sa Dios nga magkinabuhing balaan. Manaamang ka sa imong Pinoy-anan, ikaw ug ako nga nag-alagad na sa Dios, gitan-aw kanunay sa Ginoo. Ginasusi sa Ginoo ang atong unang kasing-kasing og ang atong mga binuhatan og giunsa nato pagkinabuhi kay diha man gyud ta gantihan. Sumala sa Jeremias nga nagsulti mga kaigsuonan nga ang Ginoo nag-usisa sa ato gayong matag hunahuna, matag kasing-kasing. Jeremias 17:10, kung ako ra nga tan-aon kung wala ba ko malimot sa maong bersikulo. 17:10. Ingon dinhi, ako ang Ginoo nag-usisa sa hunahuna og nagsusi. Ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna og nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan og sa iyang pagkinabuhi. So matag panahon, matag adlaw, bisan asa ta, ginautingkay ang atong hunahuna o gina-examine sa Ginoo atong kasing-kasing. O ang ganti sa Dios nagdepende sa atong pagkinabuhi, sa atong binuhatan. So una nga gikinahanglan mga kaigsuonan aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Mao magyud nay pinakaimportante. Mga pamaagi nga gibilin sa Dios aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Una, kinahanglan andam kanunay ang atong salabutan. Andam kanunay ang ato ang hunahuna. Sa lain nga mga pinulungan, andam kanunay ang atong utok. Kanang makaandar bitaw. Moingon ta nga madinawaton sa pulong sa Dios. So unsa may mga pamaagi aron mahimong andam ang ato ang panghuna-huna or ang atong salabutan. But ipasabot dali kitang makasabot. Sa kalibutan mga kaigsuonan, sa pagbansay sa panghuna-huna, ilahang gamitan o praktisan nila ang ilahang kanang magpractice bitaw, magbansay sila sa ilang una-una o sa ilang salabutan pinaagi sa pagsulbad o sa mga puzzles. Kanang na mga puzzles, mapadrawing, maunay usas mga pagtrain aron mabansay ang huna-huna. Pero sa Biblia mga kaigsuonan, biblikal nga pagbansay sa ato ang salabutan or sa atong utok, sa atong huna-huna mga kaigsuonan, una, sa biblikal nga pamaagi aron mabansay ang atong huna,
mao ang paghinumdum kanunay sa pulong sa Dios. Kung kanunay natong gamiton ang atong nahuna sa pag-memorize, pagtipig, paghinumdum sa mga pulong sa Dios, mutubo ta, muuswag ta, magmauswagon ta. Maunay giingon diha sa libro sa Josue, Kapitulo 1:8. Kinahanglan dili nato kalimtan ang basahon sa balaod. But ipasabot, kinahanglan kantigotang mutipig. Dili nato dapat kalimtan. Dapat natong memorizon ang mga kasuguan ug mga pagtulunan sa Dios nga atong gilagaran. Sunod nga mga pamaagi aron pagbansay sa ato ang salabutan, kinahanglan ato ning gamiton sa paghuna-huna kanunay sa mga minsay sa Dios. Dunay mga bersikulo nga naghisgot mahitungod sa labutan mga kaigsuonan. Ato ning tagaan og pagtagad nga naghisgot ni sa atong panhuna-huna. Diha sa Pilipos Kapitulo 4 Versikulo 8 nag-ingon ang maong mensahe, sa katapusan mga igsuon pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo, nga angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom og halangdon. Usa sa mga pamaagi aron ang atong hunahuna mapuno ni ining maong mga mensahe, usa sa mga pamaagi, ilikay nato atong kaugalingon sa mga barkadang dautan. Dapat wa tay barkadang dautan. Kay ang tao manggod nga makadungog kanunay og pulong dautan, kana bitawng mura og sa ato pang pinulungan matakdan siya, maimpluwensyahan siya. Likayan gyud nato ang mga pinulungan, kinaiya, batasan sa dautan. Atong ilayo, atong ilikay ang atong kaugalingon. Kay sa diha nga atong ilikay ang atong kaugalingon mga kaigsuonan kus Ginoo, makahuna-huna ta sa mga maayo, daygon, mga butang nga angay daygon, matuod, ligdong, matarong o putli. Unsay mga pamaagi aron makalikay ta sa mga pulong nga dautan or mga batasan nga dautan mga kaigsuonan. Ang pamaagi maugyod ang pagpabilin kanunay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, pagpamalandong kanunay sa pulong sa Dios. Tagaan gyud nato og oras ang pagbasag Biblia, tagaan gyud nato og oras ang pagpamati sa pulong sa Dios. Dapat nabatasan na nato ang pagbasag Biblia o naikinaiya na nato ang mga pagtulunan sa atong Ginoo mga kaigsuonan kus Ginoo. Sunod nga mga pamaagi o biblikal nga pagbansay sa atong nahuna mga kaigsuonan aron mabansay ni ato sad ning ampingan, ato gyung ampingan, ato ni siyang monitoron ang atong nauna matag karon og unya ato ning eksaminon. Usa sa mga ako ang nakatunan nga pamaagi aron alerto kanunay ang atong salabutan, kanang pulong alerto abli kanunay, kana bitang makadawat kanunay sa mga mensahe sa Dios. Kinahanglan ang ato ang salabutan ato ning tagaan pod og saktong pahuway. Mao gyud nay usa sa mga pamaagi aron maalerto ang atong nahuna. Kay kung ludid kaayo atong nahuna, dili ni kaayo mahimong alerto. Kabantay mo mga kigsuonan kung daghan kay tag gihuna-huna, murata og di kadungog. Kanang naay mga
sitwasyon kaniadto nga madunggan nato kini maong pulong naghinuktok. Nganong naghinuktok man ka? Ang pulong naghinuktok nagpakita na sa usa ka tawo nga gisampit wa gyud kadungog. Kung ludid gyud kaayo ang atong nauna, kana bitang daghan og sobra na ang atong ginauna, dili kayo siya mahimong alerto. So aron mahimong andam ang atong salabutan, buti pasabot, ready kanunay makadungog sa Dios. Alerto kanunay sa pagpamati sa pulong sa Dios, mga kaigsunan. Kinahanglan ato saning tagaagpahulay. Ato saning papahuwayon ang atong nauna. Papahayawayon nato sa mga problema, sa mga dagko nga mga problema. Mao na nga usa sa mga pamaagi aron makapahulay kining ato ang hunahuna, mao ang pag duol sa Dios. Mao ang awit para sa Dios. Paghatag panahon para sa Dios. Ang uban, mupasyal silag mga lain nga mga lugar. Muadto silag mga lugar nga mingaw para ma-relax ang ilang hunahuna. Aron makapamalandong sila ug mahatag ang ilahang hunahuna sa mga butang palibot nga maayo para sa ilang hunahuna. Nindot man gud kaayo mga kaigsunan kung alerto kanunay atong nahuna. Nya dili po na mahimong alerto kung dili nato ni tagaagpahuway. Usa sa kana bitawng makapahuway ang atong nahuna, kana bitawng tagaan nato ang atong kaugalingon og saktong pahuway, saktong tulog. Usag yun na sa makaparelax sa atong nauna kanang saktong tuog. Pero kung bugat na pod kaayo, di na pod katog mga kaigsunan, musamot hinuon ka stress ang una-una kung walay tarong tuog. Muna nga ang mahaytabo, maglabad, maglipong, magdukan-dukan, tungod kay sobra na ang ihang gihuna-una. Ang mahitabo gani sa uban kung imong tan-awon, maghinuktok, dili na kaayo makadungog, dili na kaayo matikod nga dunay kasikas sa iyang duol, maghinuktok. So usas mga pamaagi aron mahimong alerto ang atong panghuna-una mga kaigsunan, mao gyud ang paghatag og pahuway. Pahuway lang diha sa presensya sa Dios, para mahimong alerto ni kanunay sa mga pulong sa Ginoo. Sunod nga mga pamaagi aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan sa atong pagpuyos kalibutan. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan kos Ginoo nga pagmaugdang kamo. Mga pamaagi aron magmaugdang ang ato ang kaugalingon diha sa pagpangalagad sa Dios. Usa sa mga pamaagi kinahanglan ang atong pagtuo naagyoy pagsalig sa Dios. Dili dapat magbulag ning duha. Kanang pagtuo, pagsalig, dapat kung naatay pagtuo sa Ginoo, atong gisuligan ang ato ang nadunggan, nasabtan nga mga saad sa Ginoo. Kay ang pulong magud pagtuo mga kaigsuonan kos Ginoo, mingdawat tas iyang mga saad, mingdawat tas iyang mga pagtulunan, mingdawat tas iyang mga mensahe. Maunay tinuod nga kahimtang sa pulong pagtuo. Duna kay gidawat, duna kay gisaligan nga mga pulong. So aron magmaugdang ta mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga ang atong pagtuo duna gyud na say pagsalig sa Ginoo. O kining pulong pagmaugdang usa kini sa mga requirements nato nga nangalagad sa Ginoo. Gani mao gyud pakita sa mga requirements ngadto sa mga pangulo sa mga simbahan or mga pangulo diha sa nagkalain-lain nga mga tigumanan. Mato diha sa unang Timoteo kapitulo 3
versikulo 2, busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan o saray asawa, maugdang mapinugnanon sa kaugalingon. Kana bitawng kantigo bitaw nga kanang mubarog, kantigo nga kana bitawng dili mapaling-paling, dili madala. Duna say gisunod nga prinsipyo nga naa sa Biblia. Unya, dili bitaw masulsulan. Kitang mga Kristohanon, aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan, dapat maugdang ta, dili ta dapat masulsulan. Kana bitawng dili ta madala sa mga pulong nga dili maayo nga moabot sa atong pagka-Kristohanon. So mo na mga pamaagi mga kigsuonan aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Kinahanglan andam ang atong nahuna o kinahanglan magmaugdang ta. Dili ta masulsulan ug sa lain nga mga pinulungan dili ta madalag suborno. Dili mapalit ang ato ang mga desisyon. Kung unsay atong desisyon dili na tutugutan nga mabayran. Kumbaga dili gyud ta maengganyo sa mga butang kalibutanon. Kay kung maengganyo og madala og masulsulan og mapalita, dili ta makapadayon sa pagkinabuhing balaan. Ang giingon dinhi mga kigsuonan, magmaugdang kamo og ibutang inyong paglaom diha sa grasya. Kinahanglan ang atong paglaom diha gyud kang Kristo Hesus nga naa diha ang grasya sa Dios. Kay wala may laing gipadad-an sa Dios sa iyang grasya, maumang gyud ang atong Ginoong Kristo. So, kinahanglan ang atong paglaom naa gyud kang Kristo. Dili nato tugutan mga kaigsunan nga atong paglaom naa sa ato ang organisasyon or naa sa karatula. Kinahanglan ang atong paglaom naa gyud kang Kristo Hesus. Paglaom sa mga saad sa ato ang Ginoo nga atong gialagaran. Sunod nga mga pamaagi mga igsuon aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan, kinahanglan sa tanang panahon bisan asa ta, kinahanglan magmasinugtanon ta kanunay ni Kristo. Ang pulong magmasinugtanon mga kigsuonan nagpakita ni sa kinatibuk ang pagsurinder nato sa Dios. Kay dili man gyud ta kasunod ni kabuhat sa gusto sa Ginoo kung wala nato isurinder ang kinatibuk-an. Kinatibuk ang kasing-kasing, huna-huna. Kinahanglan tibuok na tong pagkatao, espiritu kalag ug lawas, ato nang gisurinder sa Dios. Ang pulong pagsurinder nagpakita ni sa tinuod nga kahimta nga dili na kita mao'y tag-iya kundi ang Dios ta. Mao na nga kay ang Dios na may tag-iya kinahanglan ato ning gamiton sa kahimayaan sa Dios. So unsaon aron magmasinugdanon? Kay usa man is mga pamaagi aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Bisan asa ta, bisag unsang panahon na, dapat magmasinugtanon ta sa Dios. Unsaon man pod aron makabaton ta sa kinaiya nga masinugtanon? Kay sa una manggong panahon sa wala patas Ginoo, makit-an gyud nato atong kaugalingon nga dili masinugtanon. Labi na kung maghisgot og halad, labi na kung maghisgot og amot-amot. Daghang mga Kristohanon or magtotoo nga allergic kaayo mahitungod sa halad, mahitungod sa amot, or mahitungod sa ikanapulo. Daghang mga Kristohanon nga kanang murag mahadlok sila kung makadungog ani nga kana bitawng pulong halad o labinas ikanapulo. So unsaon man aron magmasinugtanon sa pamaagi sa Dios? Una, imo nang mabasa diha sa Salmo Kapitulo 51, versikulo 12. Ingon din ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako, liguna ako og
himuang masinugtanon kanimo. Kini si David, nakabantay siya siyang kaugalingon nga, oy, usahay nakasupak man day siya. Mao na nga diri pa lang sa Jis, naghangyo siya nga, putlia o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi akog bag-o ug masinugtanong espiritu. Pag abot diri sa 12, ingon siya nga, ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako, liguna ako og himo ang masinugtanon kanimo. Aron makabatuntag kinaiyang masinugtanon sa Dios, dapat ato din siyang pangayoon. Mangayo dita sa Dios, dili kay kanunay ratang mangayog panalangin, kanunay ratang mangayo mga kaigsuonan og protection, kundili pangayoon di usab nato kining kinaiyang masinugtanon. Sama ni David nga iyang gihangyo sa Dios nga tagaan siya kasing-kasing o kinaiyang masinugtanon. Unya ang mga taong masinugtanon, dunay saad ang Dios sa mga taong masinugtanon. Kini atong mabasa sa libro ni Propeta Isaias, kining pulong masinugtanon. Diha sa Kapitulo 1, versikulo 19 nagingon, mahanaw ang imong mga patay, ug mubangon ang ilang mga lawas, kamong nahitipon na sa abog, mubangon ug muawit sa kalipay, sama nga ang yamog maghatag kinabuhi sa yuta, banhawon usab sa Ginoo katong dugay ng nangamatay. Kapitulo 1, versikulo 19. Sige, ako ning basahon. Ingon din nga, kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Nindot na kayo ang saad sa Dios sa mga taong masinugtanon. Ang taong masinugtanon sa Dios, dili di ay gutman. Dili gyud di ay gutman, dili magpuyo nga gutom ang mga taong masinugtanon. Ingon siya din nga, kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Lami kayo ang pagkaon, lami kayo ang sudan sa mga taong masinugtanon, mga maayong abot. Unya, ingon siya din apan kun musukol kamo og dili mo patuo, patyon kamo pinaagi sa espada, ako ang Ginoo maoy nagsulti nini. Ang mga taong dili masinugtanon, musamot ang ilahang kaluya kung makadungog sila sa pulong sa Biblia. Ang espada nga gisgutan diha, mga pulong man sa Dios. Kabantay mo sa mga taong dili masinugtanon, hilasan sa pulong sa Dios. Hilasan sa mapaagi sa Dios. Kung nakamatikod ka sa imong kaugalingon nga hilasan na ka sa mga pulong sa Dios, hilasan na ka sa mga pamaagi sa Dios, uy, kuyaw na kaayo ang imong kinabuhi. Kay wala na di ay ka magmasinugtanon ana sa Dios. Sulsaon man aron magmasinugtanon, pangayoon nato sa Dios. Kanus aman nato pangayoon kining kinaiyang masinugtanon. Samtang may panahon pa. Pwede karon, pwede unya, ayaw pabuta nga isa ka mangayo sa kinaiyang masinugtanon kung wala na'y panahon. So sa ato karon nga panag-uman, pwede nimong pangayoon kining kinaiyang masinugtanon ngadto sa Dios, kay nindot kay ang saad sa Dios. Makakaunta og maayo. Insakto ang atong pagkaon, insakto kayo ang ato ang mga sudan. Lami kayo ang ato ang makaon sa dihang magmasinugtanon ta ngadto sa atong buhi nga Dios. Mauni mga pamaagi, mga kigsunan, aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Dunay mga pangutana siguro, mga kigsunan, nga moingon ta nga unsa man kahay mahitabo sa mga taong wala magkinabuhing balaan. Ang nindot nga pangutana, mga kigsunan, nganong kinahanglan gyud nga magkinabuhing balaan? Anong kinahanglan man?
nga magkinabuhing balaan. Una sa tanan, ang giingon dinhi mga kaigsunan nganong kinahanglan tang magkinabuhing balaan kay balaan ang Dios. Ang atong gialagaran balaan. Ug walay tawo nga makaalagad kaniya nga dili balaan. Ang tawo nga makaalagad sa Dios, mga taong balaan. Mao na nga aron makaalagad ta sa Dios, kinahanglan magkinabuhi tang balaan. Kay balaan ang Dios, matud pa diri sa kapitulo 1 sa unang Pedro versikulo 15. Kay balaan ang Dios. Usas mga hinungdan nganong kinahanglan tang magkinabuhing balaan para pag-andam sa atong kaugalingon inigbalik ni Jesus Christ. Diha sa unang ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 11. Ingon dinhi mga kaigsunan, og sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. So mao ni ang angay nato nga hibuon mga kaigsunan, paningkamutan ang pagkinabuhing balaan. Gani nganong kinahanglan gyud nga magkinabuhing balaan dili lang pag-andam sa atong kaugalingon sa pagbalik ni Jesus mga kaigsunan, kundili aron makakita gyud ta sa Dios nga tong gilagaran. Kay di man gyud ta kakita sa Dios kung dili ta magkinabuhing balaan. Ang tawo nga dili magkinabuhing balaan, dili Dios ang iyang makitaan. Ang gipakita dinhi kung kinsa katong makakita sa Dios, katong mga taong nagkinabuhing balaan. So inana ka importante nga dapat lamang yun nga atong paningkamutan ang pagpadayon sa pagkinabuhing balaan. Kadiha sa Hebreo kapitulo 12 versikulo 14 nag-ingon, paningkamutin ninyo ang pakigdait sa tanang tao og pagkinabuhing balaan. Pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Dios. Mao na nga paningkamutan nato ang pagkinabuhing balaan. Aron mabatunan nato ang pagkinabuhing balaan, mga kaigsuonan kos Ginoo, kinahanglan andam kanunay atong salabutan. Para andam ang atong salabutan mga kaigsuonan kos Ginoo, tagaan nato nig saktong pahuway. Dili nato gamiton sa mga problema nga di gyud ta makasulbad gawas lamang sa pagdangop sa Ginoo. Og kinahanglan magmaugdang ta. Unya ang ato ang paglaom naa gyud kang Kristo, dili sa kwarta, dili pod sa trabaho, kundi naa gyud kang Kristo. Diha kang Kristo gyud nato ibutang ang atong paglaom. Og magpabilin ta dapat magmasinugtanon sa Ginoo. Ug likayan nato ang mga tinguhang kalibutanon. Aron malikayan nato ang kinabuhi tinguha nga kalibutanon mga kaigsuonan. Dili ta maminaw sa mga kanabitang mga taong tawhanon. Kay ang mga taong tawhanon kalibutanon mga kaigsuonan wa man sila laing hisgutan, mga butang kalibutanon gyapon. So sa ako lang mga nakatunan mga kaigsuonan aron magpabilintang makapadayon or aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan, wa tay laing paminawon kundi ang mensahe sa Dios. Wala tay laing tagaan o pagtagad kundi ang pulong sa Dios. Dapat diha ta na busy. Kung doon na may mga taong makigsulti nato, dapat pakigsultihan. Pero kung makamatikod ka nga ang mga pulong nga migwas sa iyang baba mga kalibutanon, idistansya ang imong kaugalingon para dili ka maimpluwensyahan. Kini ang ato karon nga gisgutan mga kaigsuonan, dako kaining makatabang sa atong pagkinabuhi. Diha sa atong pagtukang Kristo o pag-andam sa atong kaugalingon sa pag-atubang kaniya. Itong hinumduman, nganong kinahanglan gyud nga magkinabuhi tang balaan tungod kay balaan ng Dios. Ug dunay saad ang Dios sa mga taong nagkinabuhing balaan. Og ang giingon diha,
makakita gayud ta sa Dios. Oras ato nga programa mga kaigsunan, alas 8:28 sa kagabion. Siguro oras na sa pagpanamilit nako mga kaigsunan, dili lang kay kumutaas og pakig-uban sa tong programa kay medyo nang ginahanglan gyud pog pahuway ang akong lawas tungod kay naa ko ron sa bugat nga trabaho kunya pinaspasay nga trabaho og dili sad maayo nga dili nato respetuhan ang atong kagalingon. Dapat tagaan gyud nato respeto. Ang paghatag og respeto mga kigsunan sa atong kagalingon kanang kung unsay iyang gikinahanglan like pahulay, pagkaon, dapat ato nang ihatag. Kanang giingon sa uban nga kung duka ka, katulugon ka respetuhi para ang imong hunahuna abli. Ready. Kay kung grabe bitaw ka gahago ang atong lawas, di punta katarog ampo. Di ta katarog ampo man kung hago kay atong lawas, di ta katarog ampo. Mao nay gipakita ni Jesus sa ihang mga tinun-an sa dihang gidala niya didto sa ihang mga pag-ampo. Iyang gidala ang iyang mga tinun-an ug iyang giingnan niya nga bilin ra usa mo dinhi kay moadto kus unahan og mag-ampo. Pagbalik ni Jesus nangatulog ang iyang mga tinun-an. Unya iyang giingnan nga nausa mo dili ba di mo makatukaw og usa ka takna. Pag-ampo mo aron kamo dili madaog sa panulay. Importante kay ning pag-ampo. Di maputa katarog ampo mga kaigsunan kung grabe na kago. Mao na nga sa pagkakaron hago gyud tinuora nga mo ang lawas. Tungod kay wala man ta manuhol. Doon naman tay gi apas nga mga materyales nga bisag dili makumpleto at least maaptan masiminto ang stage. Unya maura gyud nay ako ang kanang nakita sa pagkakaron tungod kay nanganda man pud ta sa ato ang Thanksgiving, sa ato ang anniversary sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga nagtudlo og nagpahinumdom sa gikinahanglan nato nga makatunan aron makapadayon ta sa pagkinabuhing balaan. Adto ta sa pag-ampo mga kiigsuonan, atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong pagtulunan nga mo'y nagiya kanato. Usa gyud sa mga paningkamutan nato nga ilikay gyud nato atong kagalingon sa mga tawo nga dili maayo. Adto ta sa mga pag-ampo og atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong. Amahan namong a Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga nagtudlo kanamo aron kami makapadayon sa pagkinabuhing balaan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kadasig o paglaom aron kami dili maluya sa pagkinabuhi nga balaan sa imong tubangan. Sa among pagkatulog ubani kami, sa among nausab nga pagpamahulay proteksyon ni kami. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Alang sa mga nag-request, ako ra ni nga pagtagad sa uban nga mga live nato sa atong programa. Sa sitwasyon nako karon, kinahanglan gyud nga nagay pahuway para na usab ugma trabaho na sad para sa kahimayaan sa Ginoo, para sa ato ang anniversary. God bless and good night. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, bihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
isa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na